matarong kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, na nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang lanyoy bayaw, upag sa pagsayaw, pagkakpak sa iyong lamon. Ngato sa langit, umiyaw sa walang gawlaw. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Atong pasalamatan ang Dios, atong pasidunggan sa atong panag-uban o sugod niining maong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron pagpamati pagkaton sa imong mga pulong. Labaw sa tanan, sa pagdaig, pagpasalamat sa imong pag-atiman sa matag usa nga midangop, misalig mito, midawat kanimo. Kanunay mo kaming gigihahan o gitudloan o gidasig kung unsaon pagkinabuhi nga sa paagi takos nga kami modawat sa imong mga saan. Salamat o Dios sa kaluwasan, sa panalangin, sa kaayuhan, kalampusan. Salamat o Dios sa tanang kadaugan nga among naangko na bati na sinatian na dawat sa mapag-alagad kanimo. Sa amo karon nga panag-uban, Amahan, panalanginin na usab kami. Wala mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imong tabang. Nagkinahanglan kami sa imong dumalaha o Dios sa imong mga pulong, panguluhi sa imong mga pamaagi. Ang among kinabuhi dili gayud malampuson kung wala ang imong mga pulong. Busa suginli kami, tugani kami, o tabangan mo kami sa pagdawat o pagkinabuhi ka. Amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, dalaygon ng Dios, magpanalangin kanimo. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw. Kumusta mo? Adlaw karong Sabado, pizza 9 naman siguro. Karon nga adlaw, bulan sa Mayo, tuig 2026. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa maayong panglawas, naamo kanunay sa panalangin sa atong buhi nga Dios, ug maayong pakiguban sa tanan mo nga mo reply usab ato ang mga kigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod. Good morning. 1, 2, 3, go! Sayaw ta. Okay, mayong nga buntag, mayong nga pakiguban. I declare blessing in the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare blessing.
sa tanan nga miripli o labos sa tanan mi-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, maghisgot tag investment. Unsa ang maayong i-invest sa imong pag-alagad sa Ginoo, sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong investment mga igsoon sa kini kapulong nga naghisgot sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Ato ning tagaan o niyag pagtagad kining pulong investment. Dili ni lisod sabton sa mga negosyante, labi na gyud sa katong nakasway og pagnegosyo, kining gitawag investment. Og ako nagtuo nga dili lisod alang nimo ang pagsabot niini og pagkinabuhi mahitungod sa pulong investment. Unsay angay natong invest diha sa pag-alagad sa Ginoo. Alang nimo unsa may angay invest. Okay, minaw kuno ko og ako nang tagaan og pagtagad. Labi na gyud sa paghatag og panahon sa pagbasa sa inyohang mga mensahe. Good morning ni Jingjing Tordelio. Okay, nakasunod na ko sa ato ang programa o mabasa na nako ang inyong mga mensahe o tubag diri sa atong programa. Naghisgot kon unsa may angay natong i-invest diha sa pag-alagad sa Ginoo. Alang nimo unsa may angay nimong i-invest sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Sige. Mayong buntag ni Jingjing Tordelio, mayong buntag pastor uban sa imong pamilya ug sa tanang nagtan-aw, dalaygon ang Dios. Si Dante de la Torre, good morning, ug si Bing Dangdan, mayong buntag. Sister Susana Pablio, good morning. Si Tatay Arnold Pasyon. Good morning, tay. Kumusta mo diha? Ato igsoon nga nano ka diha sa Mandawi City. Good morning ni Bilin Largo. Mayong buntag pastor, pwede patukar pastor sa kantang Ikaw ang Kusog. Sige, ato ni nga pangitaon diri. Kining kanta nga imuhang gi-request nga Ikaw ang Kusog. Sige, ato ning madunggan diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang Kusog. Good morning ni Sheena M. Naro. Mayong buntag. Si Jimar Cabalida. Good morning Pastor watching from Assembly of God, Barangay 3, Purok 3, Barangay Sangab, Mako, Davao de Oro. Mayong buntag no, mayong nga pakiguban. Pwede ra gyud mo nga mo hatod og mga mensahe, mga prayer request, unya mga tubag usab sa ato ang mga pangutana sa ato karon nga panag-uban mahitungod kung unsay angay natong invest ug unsaon nato pag-invest ug kanus-a nato ni buhaton ang pag-invest diha sa pag-alagad sa Ginoo. Good morning ni Mahiti Madagat. May buntag mayong nga pakiguban. Si Emilyn Valizer Mahusay. Mayong nga buntag mga kaigsonan, labi na jud nimo Pastor Gideon og sa imong pamilya. Mayong buntag sa ninyo diha. Og si Susana Pablio, good morning Pastor Pastora Russell og sa tanan naminaw, kumusta Pastor? Salamat sa Ginoo ning sayo sa kabutagon nga puno sa panalangin dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat ko sa Ginoo nga sa milabay nga mga adlaw medyo nahagog gamay. Unya grabe gyud pagkainit tapod karong panahon na. Unya dili pa gyud haom sa ako ang sitwasyon ang kainit mo na nga ning pahuway ko unya akong gigamit mga kaigsonan kini gitawag water therapy. Ang sigig inom unya pahuway lang gyud. Kagahapon nagkaadto na kog uma unya wala lang gyud ko mo trabaho. Ning suroy-suroy lang ko didto unya akong namatikdan nga na epektibo gyud ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi nga water therapy. Sige ra gyung inom og tubig unya pahuway unya ampo sa Ginoo pagpasalamat sa iyang pagkamaayo. Maayong nga buntag ni Shirley Mabasa. Good morning Pastor, salamat sa imuhang pag-live na pud karon. Ang maayong i-invest sa Ginoo mao ang pagsangyaw sa iyang mga pulong.
aron daghan sa mga kalag ang makabig diha sa atong buhi nga Dios. Nindot sa no, murag direct to the point nga ang mayong buhaton ng pagsangyaw. So unsa may mga pamaagi, magtuon, magkat-on, magpatudlo. Kay sayon ang pulong pagsangyaw, pero kung wa kay nakatunan, basig mahimong dako ang imong tulubagon sa pagbalik sa Ginoo. Kay naamagoy mga pasidaan ang Ginoo diha sa sulat ni Apostol Santiago kapitulo 3 nga ang mga magsasangyaw, ang mga magtutudlo, hukman sa mas higpit nga paghukom. Kang unsa ang ilahang itudlo, unsa ilang isangyaw, maunay gamiton sa paghukom. Amo na nga kung magsangyaw ta mga kigsunan nga wala diha sa Biblia, dako kayo ng tulubagon ug maunay hinungdan nga malaglag unya ang tao. Mana nga dili gyud basta-basta kining pulong pagsangyaw. Dili na basta-basta kay ang imong itsangyaw maunay gamiton sa paghukom sa imuhang kinabuhi. Unang higpit nga hukom alang sa mga magsangyaw. Sige. Awit makalangit ato ang tagaan og pagtagad no. Ang uban nga mga mo request diri sa ato nga programa ato ni nga tagaan og pagtagad ang inyong mga awit nga ipaabot diri sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, good morning. Ako na pong basahon ang inyong mga mensahe o gikan ni Lumapay Janiza. May buntag ni Lumapay Janiza. Matot pa, good morning Pastor and your family watching here. Lamakan gihulngan request kog bagong bag-o sa gawin bag Christian sing papasukin mo si Lord. Bag ba naging siguro ni sis no bagong Christian sing bagong papasukin mo si Lord ana siguro pangitao na ako papasukin mo si Lord ato ni nga tanaw og naaba diri papasukin mo si Lord. Buksan mo buksan mo mao ba ni buksan mo Christian song mo siguro ni ako ang tagaan og pagtagad sisa. Mura magdili mura mao. Ares ako mura gusto mo. Mura gyud to mao. Sige. Mayo nga buntag ni Evangeline Simbahon. Good morning sa tanan labi na nimo Pastor Gideon watching from Suba Masulog Basak Lapu-Lapu. Ato mga kaigsunan dias Lapu-Lapu, good morning. Og gidasig mo nako sa pag-share gyud sa atong programa kay ang inyong pag-share dako kay resulta daghang makadungog makabati o niya labi pakuyugan nimo og mensahe nga makapaabli sa ilang hunahuna. Moingon ka nga alantaw mo ani para ang imong pamilya i-bless ni sa Ginoo. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Bilin Largo. Shout out di ay pastor sa among pastor diri sa Ilaya, pastor si Kidi Arcayos Jr. og sa iyang asawa pastora Chris Arcayos. Salamat pastor. May buntag no. Mayo nga pakiguban ninyo diha. Labi na sa mga alagad sa Ginoo. I hope na nakigkuyog ug nakiguban mo diri sa ato nga programa sa pag-greet ni Bilin Largo unta madunggan ninyo o niya i-bless mo sa Ginoo. Mayo nga buntag ni Ginzel Armodia Buter. May buntag. Salamat kayo sa pagkamaayo sa Ginoo nga naka-live na pod. May God of Abraham, Isaac and Jacob bless you og sa programa ang pulong mo kinabuhi ko and family. Mahapit lang sa pangutana pastor, sakto ba ang tudlo sa samtang buhi kong nidawat nito o nagtuman ka sa mga sugo sa pagtulunaan ni Hesus Kristo?
makadawat na kag kinabuhing dayon. Kanos ihatag ang eternal life, pastor. Nasaad sa Dios. Thank you kika ni Skip Vilinario. Okay. Kung nagisgot ni ko ng kanabitang kinabuhing dayon, ato sa ningat limpyuhan mga kaigsunan kay mao man ni ang kanabitang saad yun sa Ginoo. Ang giingon din nga ang pinakapunto din nga pangutana, kanus ihatag ang eternal life, pastor, sa saad sa Dios. Okay. Ang kinabuhing walay katapusan mga kaigsunan, ihatag na sa diha nga mingtuo ka, midawat ka. Nya sa dihang mintuog, midawat ka, diha kang Kristo mga kaigsunan, ang pruiba diha, ang giingon sa Biblia nga gisulat ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Mao man gyud nay tin-aw klaro diha, dili dapat nato na usbon og dili dapat po na kanang lubagon nga mga mensahe. Kay diha sa pagsangyaw mahitungod sa kaluwasan, sa John 3:16, ang mutuo. Unya diha sa pulong ang mutuo, wala na biyae, wala na pasagdahis Ginoo kanang maong mensahe kanang pulong mintuo. Kay ang pinakayawi manggo diha kanang mintuo bitaw ka. Ang pulong mintuo mindawat. Diha ka nakadawat og eternal life. Kanang walay katapusan nga kinabuhi. Kanang mintuo ka ba? Unya ang pruiba diha nga gipakita sa Biblia nga gisulat diha ang imuhang libro, ang imuhang ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Unya kanang pulong nga mingtuo, sa ako nang gikaingon, wala na siya pasagdahi, wala na siya kanang human, wala bagi period diha ba sa tibuok diskusyon sa Biblia. Ang pulong mingtuo gipasabot gyud na sa atong Ginoo. Ang tao nga mingtuo midawat niya, nagbuhat sa iyang mga buhat. Og mauhinungdan nga si Jesus mga kaigsunan, mibilin siya mga ilhanan o mga pamaagi kung unsaon pag-ila sa tao nga nagtuo kaniya. Niingon siya nga, amin tuo ka na ako, nagbuhat sa akong mga buhat. Og katong mga tao nagtuo nga, mibuhat sa iyang mga buhat, kinahanglan magpadayon. Kay kung dili po siya mo padayon, mubuhat ra po siya usa ka semana, mubuhat ra po siya usa ka bulan, usa ka tuig, dayong balik ra po sa kalibutan, bisyo kay lami. Nindot ang tago-tago, nindot ang kawat-kawat. Ang mahitabuan na mga kaigsunan, alang sa tao na niya ang kinabuhing walay katapusan, pero alang sa Dios, ang tao nga nagbuhat niya na wala na diha ang kinabuhing walay katapusan. Nganuman, kay ang tanang tao nga wala magpabilin kang Kristo ug wala magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, sirado ang langit. Mahinungdan pag-abot dito sa hukom, nanaunta niya ang kinabuhing walay katapusan, unya karon kay wala man siya magmadaogon, wala man siya mopadayon, wala man siya magpabilin kang Kristo, mibalik man sa kalibutan. Pangutana, ana na namusod ang sunod nga mga pangutana. Kani magong pangutana sama ni ini, dili man ko ni siya pwedeng hunungon sa usalang kapangutana sa usala pong katubag. Kinahanglan man gud nga nunang kay pangutana tubagon nga kinahanglan mag-abli na sa duglaing pangutana. Ug mao nay wali sa Biblia. Dili pwede mga kaigsunan nga pagtuo na lang ka. Unya wala na nimo i-discuss ang kinabuhi sa mga magtotoo. Mao bitaw na niingon si Jesus sa mga mingtuo kaniya. Unsa may giingon ni Jesus sa tanang mingtuo kaniya? Ikaw ug ako giingnan ta sa atong Ginoong Hesus samtang mobasa kag Biblia. Sa Juan kapitulo 8:31 niingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. So kita mo'y giingnan sama sa ingon nga giingnan ni Jesus ang mga tao nga namati sa dihang nagsangyaw siya, giingnan niya nga ang tinuod mo ni kung magkinabuhi kamo sa akong mga pagtulunan, kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Nya karon kay daghan ng mga tao nga mingtuo. Unya wala gani kalibutan sa mga pagtulon sa Ginoo. Ang tao nga wala masayod sa pagtulunan sa Ginoo, unsaon niya pagkasiguro nga nagkinabuhi sa kang Kristo? Bisan ikaw di ka kasiguro. Igo ra ka nga nag-imagine, igo ra kang
imahinasyon naaranas imong nauna nga nagtuo kas Ginoo niya wag kani kay kalibutan sa mga pagtulunan sa Ginoo ang may tabuan na giunay ra nimo ilad ang Ginoo mao bitaw nang ingon si Apostol Santiago nga oy ayaw tawo ninyo ilada inyong kaugalingon sa pagtuo makailad mo sa Ginoo sa imong gibuhat mo po na imong madawat. So ang pangutana diri mga kaigsoon no ingon dinhi nga kanus-a ihatag actually sa dihang midawat ka. Ano yan na yung mga wali nga maingon nga walay hatag bawi. Ihatag na di na nabawion. Wala man na bawi Wala man na bawi sa Dios. Ikaw ra may ang tao ra may nigawas sa kaluwasan. Wala man ka magpabilin. Wala man ka mo padayon. Napagani kay gininhawa, dapat gamiton nimo ang imuhang gininhawa, ang imuhang kusog, ang tanan nga nanimo sa pag-alagad sa Ginoo butangan nagtuo kaniya. Amo na'y klarong eksplanasyon mahitungod sa gipakita sa Biblia. May butang ni Donald Aquiado o si Anali Carinal Limpahan sa ikon. Good morning. O niya, daghan nga mga paluap, mga pumutana. Unsa may kinanglan, Pastor? Ang pagpahari sa balang espiritu. Kaya wala man tayo mahimo kung wala ang Dios. Wala man tayo mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Nganong kinahanglan man maghari ang balang espiritu? Kaya dili lagi ta magmadaogon kung wala siya. Ha? Mayong nga buntag. Good morning, Pastor. Ug sa tanang viewers and listeners, shout out ni Auntie Piling Kabkaban nga pirmi po nagsunod pod ani nga programang pulong mo kinabuhi ko. Ang Ginoo magapanalangin natong tanan, labi na nimo Pastor sa tibok nimong pamilya, Pastor. Oy, may buntag ni kuan ni Auntie Piling. Sa ni Piling. May buntag ninyo dihate. Kumusta mo? I declare blessing. I declare blessing ninyo tanan. May buntag ni Ginizel Armid Amodia. Shout out ni Ate Cherry Artiaga, taga Bohol. Akong ate na pastor, request ko sa kanta Salamat, Salamat, Jesus ang pag-ibig. Sige. May buntag, may pagkiguban sa tumakigsunan diha sa Bohol. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Freddy Aquino. May buntag nimo diha, Brother Freddy. Ang Dios magapanalangin og atiman kaninyo diha. Salamat sa Ginoo. Sa walay huno nga pag-amuma o pag-atiman diha sa inyong pag-alagad. Okay, Jesus, salamat, salamat. Mao ba siguro ni? Matod pa ni Freddy Aquino, dalaygon ang Ginoo, Pastor, maayong buntag, nagdamgo kog na ako'y nalabhan nga sapa, nalabyan nga sapa. Unya, nagdamgo pod kog atong niagi, Pastor, nagtricycle. Ako'y nagdrive sakay sa kong asawa. Humadabantayan ako nga murag ang amo ang gisakyan padulong man sa mapalong, unya ako ning gipadaplin. Ug human akong nakita akong kaugalingon nag-drive na pud ko og single, pero akong gibutang sa dako kayo nga parkingan na ay daghang motor naglinya dito ug unya human na ako'y giadtuan unya maghangad nako sa bukid. Grabing dag-uma man mao nga naka-aksyon ko kabalaka. Maong akong gibalikan ang motor sa ako daw tong igsuon, pero wala na daw nako nakita ang akong motor giparking. Unsay pasabot sa ako ang mga damgo. Kung imong tatanaw ni ato sa ning taga Klarohon mga kaigsoon, labi na sa mga damgo kay kini mga damgo mga kaigsoon na ay nagapanghitabo na apoy mahitabo pa lang. Naay mga damgo nga nagpakita nga nahitabo naman unya
gipahinumduman lang ka aron dili ka malimot sa mga mensahe o mga nakatuna nimo sa imong mga naagian o mga experience. Pero doon ay mga damgo mga kaigsunan nga umalabot pa lang. Kana bitang wala pa mahitabo. Maghisgot gani og kaning sapa. Hisgot ni sa gitawag og kanang agianan sa tubig. Kung mahigisgot ag agianan sa tubig, naghisgot ni siya og ministry. Agianan sa mensahe sa Ginoo o mga magsasangyaw o kaha simbahan. Nalabayan nimo ang mao nga simbahan, kumbaga dili gyud ka ning wala gyud ka kanabitawng wala ka maligo, wala sad ka manglaba. Ang giingon diha nga nalabayan. Buot ipasabot ana, imo rang naagian. Wala kay ka makakaton, wala kay ka makasinati. Ang pulong nalabayan nagpakita na nga yes, nasayod ka nga simbahan na, pero wala kay nasayran, wala kay information mahitungod sa maong simbahan. Wala nimo maklaro ang mga pagtulunan. Igo ra kang ni simba or igo lang kang kumbaga igo lang kang nagdaig sa Ginoo pero wala nimo makuha ang lintunganay gyud sa mga pamaagis Ginoo. Pwede siyang inana. That is my understanding about sa imuhang damgo. O niya kining gitawag tricycle. Kung maghisgot ag tricycle mga sakyanan, maghisgot gyud na siya sa gitawag buluhaton trabaho. O hisgot na siya og tigumanan simbahan. Mao gyud nay mga butang nga gipasabot anang mga sakyanan, ministry, negosyo or trabaho, pero kasagaran gyud kung naa kas Ginoo, ministry. Ang tricycle nga imuhang gi-drivean uban sa imong asawa, naghisgot ni sa buluhaton simbahan nga dunang kay giatiman uban ang imong asawa. Pero ang giingon dinhi imong nabantayan nga padulong nga napaong. Ang pulong na paong naghisgot ni siya og kanang pagkawagtang diha sa tinuod nga kinabuhi. Simbahan nga nagkalayo sa tinuod nga pagtulunan. Kay kini magong pagkapaong di na sa literal. Naghisgot na sa pagkalayo sa tinuod nga kinabuhi. Siguro ni adapt sa gitawag tradisyon o kahaning adapt sa mga pagtulunan nga dili strikto sa gibilin nga mga mensahe sa Ginoo. Sama sa ana nga kana bitang gidili mga rules and regulations sa mga pastor o sa mga leaders o sa mga katabang sa simbahan. Kumbaga wala na nila sunda ang mga rules and regulation nga gibilin sa Dios nga atong makablagan sa Biblia. Kay doon na may mga rules and regulation manggod mga igsoon ang matag trabahante o mayuntang trabahante sa usa ka organisasyon labi na gyud sa simbahan sa matag mga gitawag na ni sa mga apostolis sa buhat kapitulo 6 mga kaabag like deacons, kaabag, nanay mga rules and regulation nga kinahanglan nilang kana bitawng istriktohon. Pero kung dili sila mag-istrikto niini, maunay mga buti pasabot nga nagkapaong, nagkalayo diha sa tinuod nga mensahe nga maghatag kanunay og kinabuhi sa buluhaton. O niya dunay gitawag single nga motor nga imuhang gikuan kanang gibilin. Nya kato nga motor to sa imuhang unsa na dire? Motor ako daw tong giigsuon. Motor to sa imong igsuon. O niya imong giparking na wasad. Buluhaton na siya nga imuhang gisalig sa imong igsuon, dili lang sa physical siguro sa imuhang mga kaigsuonan. Kumbaga, naa kay buluhaton diha sa imuhang pag-alagad sa Ginoo niya imong gibilin sa imong igsuon o kaha motor nga gibilin diha nimo or buluhaton nga giintras diha nimo. O niya imong giparking. Kumbaga imuhang giundangan ba? Imong giundangan o niya pagbalik nimo nawagtang ang motor. Buti pasabot nawagtang nahilis ang maong buluhaton.
tungod sa usa ka dag-om nga kay imo matong gibalikan. So ang usa sa ako ang nakita diha nga mensahe sa damgo no. Sa ako lang naasa ko ang kasing-kasing. Ang buluhaton o motor nga imuhang gamit, wala unta nimo gibilin. Imo tang gidala. Wala nimo iparking ba? Kumbaga, ayaw kung naa kay buluhaton sa simbahan karon, ayaw ni iparking, ayaw undanga. Dad-ana bisag asa. Mao nay advice nga gikinahanglan nimong buhaton. Siguro naa ka karon sa usa ka buluhaton nga imong nakatunan uban ang imong asawa kay kining single nga motor naghisgot ni sa personal nga gamit. Ang motor pwede nimo nang gamiton nga moadto ka sa laing mga lugar o moadto ka sa laing mga dapit. Buti pasabot kanang imong nakatunan kanang imuhang buluhaton karon gamitan na bisag asa ka. Ayaw siya ibilin. Ayaw sa intras og lain, ikaw mo'y gisaligan ana. Ang imong asawa na ay buluhaton, nagsakay sa usa ka motor. Unya imong giparking, ayaw na siya iparking. Kay mawagtang na siya. Buti pasabot, ayaw undangi ang paggamit sa motor. Sa daling istorya, ayaw undangi ang giintrust, ang gisalig, ang gipiyal o gibutang sa Dios nga buluhaton sa imo ug sa imong asawa. Ayaw sa iparking. Dala-dala. Kung moadto kag bukid, moadto ka sa naglaing mga lugar, dad-a ang buluhaton, gamita. Kay kanang motor sakyanan, bisan sa klase sakyanan. Sa daghan nga akong mga damgo, mga kaigsunan may tungod sakyanan, naghisgot ko nagministre. Simbahan, talento, hiyas, nga diin gipiyal sa Ginoo sa ako ang kinabuhi. Unya mausad na sa imuhang kinabuhi. So dalegon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Ang akong itambag nimo nga ayaw ibilin, ayaw undangi. Dad-a ang motor, ayaw iparking. Kanang imuhang buluhaton diha sa imong simbahan o buluhaton sa imong asawa nga diin imong nakatunan, imuhang gigamit diha sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw na ibilin, no? Ayaw na iparking. So mayong buntag, mayong pakiguban, Jason Siray, request kanta pastor, salamat. Sige, ako ning humanon ni salamat. Si Jason Siray, mangutana lang ko pastor. Di ba naa ka FM station radio dili na makaabot diri sa Cavite? Di yun nakaabot yun kay maglisod man gani og diri sa Sibulang. Samot na sa Cavite. Di yun na makaabot diha. Makaabot ra diha kinirang ato ang Facebook Live. Ang pulong mo kinabuhi ko gamit ang Wi-Fi. Og si Nilo Mabasa, good morning pastor. Akong i-invest diha sa atong buhing Ginoo, mao ang kinabuhi ako sa iyang kabuton. Magkinabuhi ako diha sa iyang kabuton. Pati naghana. Nindot yun, no? Si Izamura, good morning pastor. Dalaygon ng Dios sa imong kinabuhi. Shout out Maxim Rider Cebu. Sa mga rider, labi na Maxim Rider, good morning. I declare blessing ninyong tanan. Amping o gampingan mo sa Ginoo. Mayong buntag, mayo pagiguban ni Lorna Candido. Good morning. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Ginizel Armodia. Shout out ko sa among family na sa Amatugan, Tuboran, Cebu. Miss na namo sila, akong request nga kanta Lig-una ko. Sige. Lig-una ko. Ako ning pangitaon diri ha. Lig-una ko.
Okay, to ning Tagalog pagtagad no, ang awit makalangit nga lig-on ako. Unsa man ni? Piggy or GD? Ako ni pangitaon ha. Lig-on ako. Mura mag wala may kuan diri. Kanira siguro. GD. Diri lang sa itong programa. Mayo nga pakiguban ni Sister DT Alsola. Good morning ninyo diha. Kumusta mo diha Sister DT? Dong Marvin og Day Eden og si Jaya maibutag. Sister Lumapay Janisa Mauto Pastor Christian Song buksan mo. Papasokin mo si Kristo. Paprax. Mao ba? Sige. Ako tong balikon unya ha. Atong imong request Sister Janisa. Okay, ready na diri. Oh, Ginoo. Mayo nga buntag request awit makalangit pastor natagpuan. Ay pagkaninduta natagpuan. Gika ni Sister DT Alsola. Busa ng amuyo ko. Unsay maayong invest sa atong pag-alagad sa Ginoo? Pwede ba nimo nga tagaan og pagtagad sa pagtubag? Ang uban mo ingon ang akong invest mao ang pagkakinabuhis kabubuton sa Ginoo. O Ginoo, isulayan ako. Mayo nga buntag ni Paterno Tadim maaya. Mayo nga buntag Pastor Gideon, shout out watching from Bulawan. Mabini Bohol. May buntag sa mga nagpuyo diha sa Bulawan, Mabini Bohol. Sunod na siguro anak mga silver. Bitaw na Bulawan. Mayo nga buntag ni Sunny Kuling. Matod pa dire. Mayo nga buntag Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo makapaminaw na pod mi request ko song pulong mo kinabuhi ko. Siri Zamora matod pa shout out Pastor Maxim Rider Cebu. Sige. Ato na ning gibasa ka ganina. Si Florita Di Guzman, Pastor, maayong buntag. Dalaygon ang Dios nga naka-timing ko sa imong live. Watching from Dubai. May buntag nimo diha Sister Florita Di Guzman nga nagpuyo diha sa Dubai. Kumusta mo diha sa Dubai? I declare blessing ninyong tanan. Mayo nga buntag ni Mimi Dalio. Mayo nga buntag Pastor watching from Davao City. Si Chari B. Archaga. May buntag no? Sis, praise God kay nakalantaw na kaani. Uy, salamat kay sa imong pag-share no. Si Hub Kabalya Sipos, mayo nga buntag Pastor Gideon og sa imong tibok pamilya og sa tanan naminaw mensahe sa Ginoo, to God be the glory. Naminaw na pod ko sa mensahe watching Malaysia. May buntag Brother Hub. Nicanor maibuntag si Brother Josepino Paran, mayo nga buntag Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya og sa tanan kaigsunan diha kang Kristo, maibuntag may pagpaminaw. Kumusta mo diha sa Compostela Brother Josepino Paran? Ato nga tangan-tangan mga kaigsunan kay karong mga panahon na si manahon na amo ang sugdan ang among recording sa uban sa akong mga anak. Wala gibutang kadasig sa Ginoo nga maka-record pod uban sa akong mga anak bagong compose nga mga awit. Og may buntag ni Sasi kundi mayo nga buntag Pastor. Paampo ako anak Marifel nga ayuhon siya ni Lord sa ihang kulon cancer. Ato na nga tadon sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Ayaw kalimti si Marifel anak ni Sasi kundi ang Dios magapanalangin. Si Maylin may buntag. Si Pastor Carmen Mahilong Pantigi may buntag makaadto mo sa Thanksgiving sa Moalbo Al Pastor. Kita-kita niya ta dito ha. Okay. Bisan pa man sa unsang sitwasyon. Mayo nga buntag ni Silin Castalia. Good morning Pastor o sa tanan naminaw sa from Burawen Leyte. Salamat o Hesus sa kinabuhing bag-o. Amen no. Bag-o kita sa Ginoo og ato ng barugan og puy-an nga kinabuhing bag-o.
Si Jason Sirot, good morning Pastor Gideon. Shout out watching from Mahaplag Liti. Pa-request kog kanta Pastor ikaw ang kusog. Ato na ning napatukar kaganina ha. Bita, pero napay time ato ning ablihan kay daghan man pong na request karon. Si Paterno Tadim Pastor na alang ko'y ipaklaro nga damgo sa akohang asawa nga nakita niya among mga kauban naa sa ilahang balay. Unya paglabay niya sa balay sa igsuon namo nga abli ilahang pultahan. Nangadji man sila pero magtutuo ni sila Pastor unsay buot pasabot. Okay. Naghisgot na og kana bitaw nga pag-ampo. Kinahanglan imo silang iampo nga dili sila kana bitaw ma-brainwash, dili sila malimbungan, dili sila malayo diha sa tunod nga mga pagtulunan. Ang damgo nga makakita ka og tawo nga nag-ampo nang ginahanglan na sa imuhang mga hangyok mga pag-ampo sa Ginoo. Og ang imuhang ipangayo sa Ginoo nga panalipdan og tabangan sa Ginoo nga taga-akadasig sa pagtuon sa Biblia para makapadanggang sila sa tanang panahon. Mayong buntag ni Bisinta Panin, si Annalyn Tundag. Mayong buntag Pastor, pray for me Pastor sa akong operation karon, watching from Vicente Soto. Ang Dios magapanalangin unsa man nga operasyon, ang Dios magapanalangin sa mga doktor nga moatiman nimo ug ang mga tambal nga dapat panalanginan sa Ginoo. Okay, ato taganong pagtagad buksan mo. Request awit makalangit sa atong igsoon Sister Janisa. A 2, a 3, a 4. Gusto ko lang naman malaman mo na ang isipan ko'y gulong-gulo. Nagtatanong kung susunod. Si LG Rodriguez, Kades. Good morning Pastor, request kog song Lipaya Ako. Joey Paitan, Shiri B. Archaga, mayong buntag sa tanan. Okay, ingon diri. Ako invest para sa buluhaton sa Ginoo Pastor ang time. Yod og kasing-kasing shout out sa tanan. Na akong pamilya diha sa Cebu, especially ni Ginicial Armodia Buter og sa akong papa si James Buter to my mama Bilin pod Pastor. Mayong buntag Pastor Gideon na ako'y matabang sa isig tao, mga parente maora na Pastor. Muna investment ni Pastor Carmen. Ano pa ba ang dapat kong Si Susana Pablio ang akong gi-invest mao ang pagkat-on pagtuon pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Sige. Si Bisin, Ros Bisin, mayong buntag Pastor, kumusta uban sa imong pamilya? Dalaygon ang Dios mga panalangin sa iyang mga pulong karon, labi na sa mga naminaw maghatag kini og kaalam kadasig sa matag usa ka bless all. Sige. Oras sa nga programa alas 9 hapit naman alas 10. Niya hinahinay na tag-aginod mga kaigsonan sa pulong sa Ginoo og akong gihangyo matag usa sa paghatag yun sa inyong mga hununang kasing-kasing sa pagpamati sa iyong mga mensahe. papasukin mo na? May papuring dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko, Ama. Alam mo bang walang kasing saya sa tuwing ikaw ang kapiling ko? Ngunit may takot pa rin sa loob dahil minsan ako'y lumalayo. Lagi na lang kitang hinihintay habang mundo ang aking kasabay. Kahit ako'y madalas sumablay, ikaw sa akin ay nakaantabay. Buksan mo, papasukin ako. Matod pa diri ni Skip Vilinario, invest tanang nahibili na oras panahon na itugot sa Ginoo ning lawasa ning kinabuhi kinahanglan gayud nga tabang sa Ginoo para mahitabo kini. Nindot no, tanang nahibilin nga panahon, tanan nga nahibilin nga higayon dapat ihalad ihatag sa Ginoo. Nindot sad. Ang pulong investment mga igsoon, kining pulong investment naghisgot ni kanabitang put up kag kwarta
ari kas negosyo, muputad kag panahon, kusog, kwarta, gugma, o tanan, abilidad. Nga karon aduna pa'y higayon. O kanang tanan, mubunga gyud na. Moabot gyud na nga mapuslan nimo. Kung ari kas negosyo bitaw, ari ka sa pamuhi, mga igsuon, mo kuang gyud kag mohatag gyud kag panahon, mohatag kag kusog, mo gasto kag kwarta. Unya uban na nimo gugma, kay kung wala nimo gugma mga kaigsonan, kanang dili pug ka makalahutay ana. Kay gagmay mga problema, gagmay mga pagsulay, magreklamo na ka, magpagulbol na ka. Kana bitawng gamay ra kayo nga trabahoon unya di na ka manage. Usa na sa mga ilanan nga dili ka kapialan sa butang nga naa nimo karon. Kanang magreklamo na ka, dili na easy alang nimo ang kana bitawng pagtrabaho. Bugat na kumbaga. Mausab ang atong pag-alagad sa Ginoo kung ato ang tan-awon kining investment. Ang investment, mga kaigsonan, moingon ang uban, ang akong in-invest, pagtuo. Kay diha nagsugod tanan. Kabalo ba mo mga kaigsonan ang pinaka-tinaw, pinaka-klaro nga ug moingon ko nga mo lungtad ni siya og may kapuslanan nga dili gyud mapakyas ug dili makawang. Kana bitang ibutang ni Simon una kining maayong i-invest og kanus-a nimo ni sugdan. Kabalo ba mo kanang maayo nimong i-invest kanang maayo nimong panglawas? Kanang maayo nimong panglawas, mao na i-invest dihas pag-alagad sa Ginoo. Maghisgot tag maayong panglawas na apakay kusog. Makalihok pa ka, makabuhat pa ka. Wala na'y pinakamaayo nga invest dihas pag-alagad sa Ginoo kanang maayo nimong panglawas. Kusgan pa ka, ligon pa ka, ihatag nas Ginoo. Ayaw ihatag ang imong lawas o muingon ka sa Ginoo, Lord, ayuha ko kay mo alagad na kunimo. Daghang mga tao karon nga nagtuo pero busy kaayo sa mga butang sa kalibutan. Isa mahinumduman ang Dios kung apiki na ang tanan. Ang uban makahinumdum kung magtinga na. Ang uban kung makahinumdom kung wala na'y kadaganan, dili na makadagan sa doktor, ni ang doktor ang kwarta di makatabang. Isa pa mo invest sila sa Ginoo. Nya hinumduman nato mga kaigsonan, dili dawaton sa Dios ang halad nga dunay apan. Ug kasagaran mao ni nahitabo sa tao. Isa ihalad kung apiki na. Samtang ligon pa, grabe ka busy sa trabaho. Unta nga ang trabaho kalabot ang planos Ginoo. Kay dili man sayop mga kaigsonan nga mabisi ka sa trabaho nga mapagaan ang trabaho ug bulhaton sa Ginoo. Sama sa negosyo, mayong kang negosyo panarbaho o negosyo nga imo nang gigamit para sa Ginoo. Lord, kining naa nako, ako ning gamiton para mapauswag, mapalambo. Daghang mga simbahan nga matarong. Daghang simbahan nga manindot tan-awon. Daghan nga mga tao nga makabenepisyo ani sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pinakamaayong i-invest, ibutang ni sa imong nauna kanang maayo nimong panglawas. Kay mag-unsa ang imong kasayuran, mahitungod sa sugo sa Ginoo nga pinaka-importante nga sugo. Unsa may pinaka-importante nga sugo? Higugma ang Dios sa tibuok na una,
sa tibok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibok mong kusog, kanang upat. Nasayod na ka ana. Nakabalo na ka ana. Ako ug ikaw kitang tanan nakadungog ug nakasabot na ta. Nga nagulat ang Dios sa atong kusog. Nagulat ang Dios sa atong mga huna-huna. Nagulat ang Dios sa atong mga pagbati kanang kalag. Nagulat ang Dios sa atong gugma. Kanos ama nato mahalan. Kanos ama nato mabuhat kanang kusog. Kung mawa na ang maayong panglawas. Mao bitaw nang niingon si Saring Solomon, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Kay ang tao nga batanon pa, doon na pasay ligon nga kusog. Pero moingon ko nga, wala na maghisgot sa gitawag og pangidaron. Kay naamay mga naamay mga tao nga idara na pero ligon ra gyapon. Nakakita ko og tao nga nag-edad nag-21 pero ang iyang bersikulo 300 ka buok. Unya wala pa magsungkod. Mula kaw pag uska oras isa mo abot sa ilang simbahan. Didto na ko na nahikaplagan sa Manhuyod, Negros Oriental. Imagine na uska oras lalakaw 81 na ang edad. Wa pa siya isungkod. Pero nasa'y daladalang garote. Pero dili niya isungkod. Ang pulong mayong panglawas maghisgot na wala na siya magbase sa pangidaron. Lamang kasagaran nga nabantayan gyud nato nga lahi gyud ang batanon ug sa idaran. Dili sad nato ipadaplin ang mga kanang maghisgot ag pangidaron. Pero sa ako nang gikaingon, dili na 100% kay gibase na sa edad. Gipakita lang sa Biblia nga mas kana bitawng mas kusgan ang batanon kaysa mga tiguwang. Labi na gyud kung ari ka sa 80, 50. Amo na giingon nila nga damgo ug unahuna na lay perting kusuga. Pero ang kalig-on ulahin na, luya na. Kanang giingon ni Ginoong Hesus, higugmaa ang Dios sa tibok kasing-kasing. Kanang moingon tang higugma ang Dios sa tibok kasing-kasing mga kaigsonan, doon na gyunay magsunod nga buhat. Dili man nimo mabuhat ang unsay gibilin nga buluhaton sa Ginoo para pagpamatuod nga gigamit nimo ang imong gugma kung wala na kay maayong panglawas. Tinuod na. Mao na nga kung maghisgot ka nag-investment des pagpangalagad sa Ginoo, samtang na malandong ko niini, sa pila kahigayon nga nag-water therapy ko mga kaigsonan, kana bitawng nagsigir kog inom, tingid jutay, o niya higda, pamalandong, niya ingon akong asawa, relax lang pod bis. Nang ako bitaw ning gipangonsulta, gipangutana nga usapod sa makapataas ni mugdugo ka ng stress sa una-una, anang dili makapahuway ang imong una-una. Kung relax naman akong nauna, dili lang siguro kaayo ang akong lawas kanang pinakamatikod ko nga paguba na ko diri sa amo ang kanang bitang porma sa among balay. Ako ang giguba kay nangatangtang man. Ako ang gikuha o niya nabantang makus init mutong na asa ko na akong dugo luyan na sad. Nya ang ako nauna na gyud sa buluhaton. Mag-record, mag-live, mag-atiman sa simbahan, mubisita sa mga lugar. Ganit, dunay ni request nako nga moadto og Bugo, moadto og syudad, kay dunay walihanan, dunay buluhaton dito nga nanginahanglan sa akong panahon. Pero ang akong lawas mga kaigsonan dili nang kahimo. Kay na ako sa time nga kana bitawng kinahanglan og pahuway para makabalik ko diri sa ato nga programa. Sunayin kong mga mensahe sa Ginoo nga Lord. Sa panahon nga mobalik ko sa akong programa o sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko nga gikan nimo, unsa may mensahe nga gikinahanglan sa mga tao, unsa may mga gikinahanglan nga akong itudlo nila
nga dali nilang maapsan. Ug ako nagtuo nga sa akong pagdeliver ni ining maong mensahe, dili lisod ni ninyo dawaton o dili lisod ninyo ning sabton, kay nakabalo ko nga gikan ni sa Ginoo. Ang maayong i-invest diha sa pag-alagad sa Ginoo, kanang maayo nimong panglawas. Ayaw hinumdumi ang Dios kung katong kana bitaw isa ra ka makahinumdom or mabatasan nimo nga isa ra ka makahinumdom sa buluhaton sa Ginoo kung apiki na. Samtang gihatag sa Ginoo kining maong mensahe, nakahinumdom ko sa panahon nga nag-edad kog 30. Nag-edad ko og 20 kapin. Mulakaw kog 3 ka oras, 4 ka oras para makasangyaw ko sa usa ka lapit. Pag edad na kog 30 kapin, human ko na minyo, gikan sa pagkaulitaw hangtod na minyo, grabe kadaghang buluhaton. Ako ning isugid ninyo. Niundang kog drive og taxi, nisod ko sa Jesus Reigns Ministry. 5 ko katuig nga nagdala sa House of Prayer sa Mandawi House of Prayer sa Jesus Reigns. Kanang Jesus Reigns, no? Nakain ng Jesus Reigns. Nya, nagdala po ko ang radio 97.9 Love Radio Cebu diha pa to sa una sa kuan kanang Mr. Iman siguro na paingon og Marco Polo, aunas Marco Polo. O niya nabalhin diha sa hangtod nabalhin ang Love Radio diha sa Puente. Sa maong ministry, mumata ko og alas 4, usahay alas 3, muuli kog alas 11 sa gabi. Ang sitwasyon sa akong pamilya, naugan ako ang akong pamilya, nangatulog pa sila. Muuli pug ko nga tulog na pod ang akong pamilya. Alas 3, alas 4, munaog na ko sa simbahan sa Opera para moadtog Jesus Reigns. Muuli ko alas 11 o alas 10 sa gabi. Unya, Sabado, Domingo, na ako sa simbahan. Sa panahon na ako, sa adlong Sabado, kung wala ko sa simbahan, na ako sa biyahe. Na ako'y Bible Studies Liloan, na ako'y Bible Studies Carmen, na ako'y Bible Studies sa Katmon, na ako'y Bible Studies sa Sugod, ngadto na sa Bourbon. Unya, dihas Bourbon, gikan sa Bourbon mo angat pa mi og bukid kanang Daro, bukid sa Daro. Unya, muari po kus Balamban, kuyog-kuyog kus mga pulis. Niabot ang panahon nga niundang ko sa Jesus Reigns para makapokus ko sa gitawag church planting. Tugod og simbahan sa Tarcom, sa Kiyot, sa South Hills, uban pang mga lugar. Samtang nagmuni-muni ko mga kaigsonan, nangayog mensahe sa Ginoo, unsay mag-i-invest kanang maayong panglawas. Ngano? Moabot jud sa atong kinabuhi nga ang maayo natong panglawas mahiles. Bisan saon nimo nag-ampo, bisan saon nimo nagpangayo sa Ginoo, gideklara na sa Biblia nga ang atong lawas moagi og pagkalig-on mupauli sa pagkapukan. Kining pisikal. Wala ta maghisgot usa og kining gitawag espirituanong bahin. About pisikal, bisag saon nimo nag-ampo ug pangayo sa Ginoo, dili mahitabo nga tungod sa imong pag-ampo mapakyas ang Biblia. Ayaw og i-contradict ang imuhang prayer sa tinuod nga gisulti sa Biblia. Nga kining atong lawas, musugot kag sa dili, matun-as ni siya.
Si Apostol Pablo miingong mutun-as kining payag nga mao ang lawas. Mubalik mi sa yuta. Dili diha-diha nga lig-on ka karon ug mapukan. Inanay siya. Kung mag-edad ng kag 40 hangtod sa 50, dunay kausaban ang imong lihok. Tinuod na. Bisan kinsa nga mga tawo akong pangutanon mahitungod sa ilang gitawag kondisyon sa lawas. Moingon gud sila nga, Pastor, lahi og bintaha gitong ulitaw pa. Edad tag 20, 17 hangtod sa 20, pagka 30 murag naa na nay diferensya, pagka 40 doon na nagyoy dako kayong kalahian. Ingon pod ang usa, tinuod yun ang pastor kay sa una karon nga 50 na ko, maglisod ng kani kog aswat anang uskasakong simento. Pero sa unang nag-22, nag-27, 5 kasakong simento. Kaya ra na ako ng ibutang sa akong likod. Imagine na ka ng 5 kasakong simento. Iya ra nang madaog. Pag edad nag 50, maglisod na gani og usa. Og maunay usas mga problema sa kinabuhi sa tao. Isa ialagad sa Ginoo, isa ibuhat o trabaho di sa Ginoo. Kanunay nang nangayo og maayong panglawas. Kanunay naghulat og maayong panglawas kay sa dihang na apay maayong panglawas, wala gyud mo alagad sa Ginoo. Wala magpasabot nga nakapokus ka sa trabaho, wala magpasabot nga wa ka makaalagad. Inani ni siya, nakapokus sa katrabaho karon pero ayaw kalimti ang Ginoo. Unaha siya. Unsay buti pasabot? Kanang trabaho o negosyo nga naa nimo karon, gamitan na samtang makahimo pakas pagpanarbaho. Kay moabot ang panahon nga di na sad ka katrabaho. Magulat na lang kag pensyon kana kung naa kay pensyon. Kung nakatrabaho ka nga walay mga pensyon, walay SSS, wala tanan. O kaha, personal mong negosyo. Kinahanglan mo invest gani kita sa pagpangalagad sa Ginoo kanang naapatay maayong panglawas. Kay ang mahitabo maunggod inani man kung mangayo kag maayong panglawas ug ihatag sa Ginoo ang maayo nimong panglawas nga imong gipangayo nga wala mabatasan ni maanad sa imong kaugalingon ang pagpangalagad sa Ginoo katong lig-on pa ka, inig nana kay madawat nga lig-on og maayong panglawas, hinahinay ra po na nimong gamiton sa paggamit nimo sa nabatasan nga panahon. Muna mo ingon ko mga kaigsunan, karo nga mga simanaha, sige ko og pangayo sa Ginoo og mensahe. O gihatag sa Ginoo kini maong mensahe og iyang gibalik kapila ko damguha nga sa akong mga trabaho kaniadto. Nga karon maglisod nako og buhat. Kanang mugikan ko sa munaog ko sa mo ang gitkatulgan alas 4, moadto na ko sa Mandawi, atiman sa House of Prayer o mga tao. O niya, labi nagman Nobyembre, Oktubre, Nobyembre, grabe nag yung bisiha. Muuli ko anang tag alas 10, tag alas 11. Nya, di ko kakatulog dito sa prayer house. Nagsigag daig, nagsigawit, nagsigampo sa mga prayer requests. O niya, entertain sa mga tao. Atiman sa mga tao. Nga muampo sa Ginoo. Unya matag Sabado sayo kog biyahe paingon dito sa Bugo. Diha sa bukiran sa Liloan.
Dayong Carmen, sugod. Karon, di na ko kahimo. Pero katong mga panahon na nakatali na to sa libro sa binuhatan, tanan nga gibuhat na to diha sa Ginoo, nakatali na. Og ingon ang Dios, siya'y muganti. Dili lang sa iyang pagbalik, kundi sa panahon nga nagkinahanglan ka. Munang ingon ko nga, nayon ko sa mga pag-ampo, Lord, unsa may mga mensahe nga gikinahanglan karon sa mga tao. Ang gihatag sa Ginoo samtang na malandong ko sa pipila ka adlaw. Investment. Sayon kaayo nga nasabtan nato ang sugo sa Dios. Di ba ang sugo sa Dios, mga kaigsunan, kung atong tanawon ang Biblia sa Mateo kapitulo 22, ablihan na to ang pulong sa Ginoo dihas 22 niya versikulo 37. Gikan sa 34 ang dakong sugo o niya 37 ni ingon si Jesus. Si Jesus bitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok kasing-kasing, sa tibok kalag, sa tibuok mong una-una. O niya ang uban nga mensahe ani dito sa Marcos, ubang mga libro naghisgot panig sa tibuok kusog, sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok una-una. Upat na siya. Kanus ama na nimo mahimo kung wala na nimo ang maayong panglawas? Kanus ani mo buhaton kining tanan? Di makakabuhat ana kung ang imuhang lawas nagkapuka na. Igo na lang kang mag-imagine ana. Igo na lang kang maghuna-huna ana. Magmuni-muni, balikan nimo ang mga kagahapon. Pero alang sa mga naedad, nag-edad kag 40, 50, 60 nga makahimo pa ka, kitagaan pa kag chance. Muna giingon, grasya sa Ginoo nga niabot na sa imong kinabuhi nga makahimo pa ka. Kay naaroy mga idaran nga nagtrabaho pa, mga senior citizen pero nagkatrabaho pa, napasalay income. Pero doon na po yung mga senior citizen nga nagpangayo na lang. Kanang gahulat na lang og kuan kanang hinabang sa gobyerno. Higugma ang Dios sa tibok kusog, sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kasing-kasing. Mabuhat nimo ni, mahimo nimo ni, ma-apply nimo na kanang naa nimo ang maayong panglawas. Tinuod na. Mauna nga kung maghisgot tag investment, ang maayong i-invest sa imong pag-alagad sa Ginoo, kanang maayo panimong panglawas. Ayaw adtog simbahan og batasana anara sa imong kaugalingon nga misimba ka kay naay sakit. Katong lig-on pa ka mo simba kay busy sa trabaho. Kanang naa kay trabaho, naa kay negosyo, ayaw kalimti ang Ginoo. Wala magpasabot nga wa ka makaalagad sa Ginoo kay naa ka sa trabaho. Ang tinuod nga wala makaalagad sa Ginoo nga naa sa trabaho, katong nakalimot sa iya sa Ginoo. Daghang mga tao nga muhalad sa iyang gusto, dili sa gusto ug pamaagi sa Ginoo. Daghan nga mga tao nga nagtuo, ang gisunod ang ilang gusto, ang ilang understanding, ang ilang nasabtan, ang ilang gusto, ang ilang naapsan. Dili ang gipasabot og pamaagi sa Ginoo ang gi-apply. Muna mo ingon ko nga sa una og karon, sa una mga kaigsonan nag-edad ko og
17 masiguro nagsugod kog panarbaho. Nilayo na ko sa ako ang mga ginikanan. Minor de edad pa ko, nanarbaho na ko sa Dumaguete. Hangtod nga nimbalik kog eskwela, nakahumag. Wa pa ko kahumag high school. Sa third year high school, ako atong panahon na. Ako ning i-discuss ninyo para makakuha mo mga ideya. Sa iundang ko third year high school kay nanarbaho para makahatag kog kwarta sa akong mama. Makahatag kog kwarta sa akong papa. Sa akong pagpanarbaho, sila niabot ang panahon nga na ila-ila nila ang akong agalon. O niabot sa punto nga sila na maoy tigkubra sa akong sweldo. Ikasabaan ko sa akong amo kay wala na ko'y nabilin sa kuha na sweldo. Iko nga kanang nagsabot mi nga paeskwelaon ako magulang, kung makahuman na ako na po ilang paeskwelahon. Giperyoda na sa akong amo nga di na mahitabo. Wala ra gyud po ko mo tuo. Pero mao gyud nahitabo. Mao to'y nahitabo nga usas amo, dili lang kay ako ang mga igsuon nga tabangan namo ang gidikanan. Pero nagpabilin ang kalisod. Ngano man? Kay nag-alagad mi sa Dios, nagtuo mi sa Ginoo, nagbitbit mig Biblia, pero wala na mo buhata ang gibilin nga pamaagi sa Dios. Kurot hatag tanan. Nami lig-ong nga kusog. Nagkakusgan ang akong lawas. Kay permiro sa akong pagtrabaho, maglisod pa kog aswat anang kanang bear, kanang kahon sa bear. Uno man na kabuk botelya, di maglisod pa ko nag-aswat, gagmay pa kay kog bukton, nanarbaho na ko. Pero nagkakusgan ang akong bukton, nagkakusgan ang akong lawas. Makadaog na kog duha ka kahon. Hangtod makadaog na ko anang kanang kahon sa kuklitro. Nga 12 ka buk unod. Hangtod makadaog na ko anang duha ka kahon. Ako na lang isa. Iitsa-itsa na lang gani namo na sa una. O niya, ang sweldo ato, hatag tanan sa akong mama. Musimba ko, muhulog ko salad, sinsilyo ra. Pero, nagkagrabe ang kalisod. Wala na ko magamit ang akong lig-on nga panahon sa paghalad o pag-alagad sa Ginoo. Ang nakanindot, bisan kung wala na ko magamit atong panahon na, wala ko mubiya sa pagsimba. Doon ako'y kadasig o doon ako'y kaibog sa pagsimba. Musimba yun ko. Miabot sa punto nga nakadungog og gwali, mahitungod sa paghalad, mahitungod sa paghatag sa ikanapulo og halad. Dito ko naablihan. Dito niabot ang panahon nga, before na ako ipadala, akong ihalad sa Ginoo ang una. Ug dito nagsugod nga doon ako'y gugma sa pagtuon sa Biblia. Dito nagsugod tanan nga doon ako'y kadasig nga magtuon ug magpatudlo sa Biblia. Hangtod niundang kog trabaho, ni eskwela kog Bible school. Ug pasalamat ko sa Ginoo nga naa pa ko'y panahon atong panahon na sa pagbuhat sa mga buluhaton, diin karon dili na ko mahimo. Maglisod naman kog himo anang mumotor kog ako ra usa nga tugbugo sa una gikag Cebu City moadto kog Negros, ako ra usa magmotor nya muangat pa ko og moadto pa kog Bayawan, ako ra usa magmotor balik na pod Cebu, moadto na pog North Cebu, ako ra usa magmotor. Ang akong dala Biblia. Pero karon, di na ko kahimo. Akong ipasalamatan ang Dios nga nakahimo ko ato. Ug maoy gihatag sa Ginoo nga minsay samtang
nangayo kog mensahe sa Ginoo ug iha ning gipahinumdum nako. Mo ni gusto sa Ginoo nga diha ka ablihan. Diha ka kana bitang makaamgo nga ang maayong i-invest sa pag-alagad sa Ginoo kanang maayo nimong panglawas. Kung nagtrabaho ka, alagari ang Dios. Kung nagnegosyo ka, alagari ang Dios. So may buti pasapot. Ayaw kalimti ang pamaagis Ginoo. Iblas og iblas kaniya. Ayaw kalimti ang pamaagis sa Ginoo. Ang halad, ang iya sa Ginoo. Kay moabot ang panahon, ang imong income karon dili na nimo na ma-income sa sunod nga panahon. Pero timan ini, bisag wa kay klarong income, at timanon kas Ginoo. Pakanon kas Ginoo, bistihan kas Ginoo. Kontento ka sa tanan nga na nimo. Resulta dili maka magulanon. Dili ka mabalaka. Kanunay kang malipayon. Kay gipakita o gipabati na sa Ginoo nga timanon ka sa Ginoo pagayo. Nganuman, nganong maumay imong naani tungod kay samtang naa pa kay maayong panglawas, lig-on pa ka, giatiman nimo ang trabaho sa Ginoo. Munang moingon ko, sa panahon nga duna kay giatiman, damor kang atimanon sa Ginoo. Sa panahon nga atimanonon na ka. Munang moingon ko nga, ang Biblia di gyud mapakyas. Kung duna kay gipugas, duna gyud kay anihon. Kung duna kay giatiman, atimanon ka usab. Kung atimanon nimo ang buluhaton sa Ginoo, ang panginahanglanon diha sa trabaho sa Ginoo, labaw kang atimanon sa panahon nga ikaw na'y nanginahanglan. Og ang Dios maoy mo supply sa tanan. Og dili gina mapakyas. Diri sa investment sa kalibutan mga kaigsunan, moingon ta nga daghan kay ni challenge, daghan kay ni dasig na ko sa una nga pastor, aning John pagkuha is pagkuan kanang mga maka tabang nimo ini katiguang. Moingon pod ang akong amo usa, John, kanang tigulang na gani ako ang bana, imuhang share. Tigulang na pero wagi siya kakuha siyang SSS. Nagsige man ta siya hug. Libog kay ang SSS. John, oy, ayaw lang kuha. Na imo dasig nga kuha, na apoy mo dasig nga di mo kuha. Hangtod wa gyud po ko makakuha. Naka-apply yung tuod ko og SSS pag panarbaho na kay requirements man. Pero pag hiling pod sa ako ang SSS, awa pod day hulogis akong company. O niya daghang ni protest, wa po ko mo apil. Wa gyunod. Bot di pasabot nya diri sa kalihukas kalibutan, way kasiguruhan. Pero diha sa kalihukan sa Ginoo, dili og dili mapakyas. Kung duna kay giatiman karon, atimanon ka sa Ginoo sa umalabot nga panahon. Kanus aman nimo sugdan ang pag-atiman. Kanang paghigugma nimo ni Lord. Dili lang sa una, dili lang sa kasing-kasing, kon dili sa kusog. Kung maghisgot ag sa kusog, abilidad, talento, hiyas, kaalam nga naa nimo karon. Imuhang negosyo, imong trabaho, gamitan na para sa kahimayaan sa Ginoo. Munay nindot kayo nga investment. Muani og dili ka papakyas. Dili mausik ang tanan. Mga praktikal nga buhat mga kaigsunan, ang pag-ampo, ang pagbasa, ang pag-apil sa mga buluhaton sa Ginoo.
og paglikay sa makadaot or makapaimpluwensya nga makapahilayo nimo sa Ginoo. So munay imong buhaton mga kaigsuonan. Ayaw patakod sa mga tao nga nilayo sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw patakod sa mga tao nga nabugnaw sa pagpangalagad. Ayaw ablihi ang imong idudungog sa mga mensahe nga makapabugnaw sa imong kadasig. Ayaw ihatag ang imong kasing-kasing sa mga tao nga mubira nimo sa kalaglagan. Ihatag ang tanan sa Ginoo para wala na kay ihatag. Wala na kay lain panghataгаnan. Kumbaga, dili na ka maimpluwensyahan pa ni bisan kinsa. Mao na nga ipadayon ang pagtuon sa Biblia, ang pagbasa sa Biblia, ang pag-ampo kanunay sa Ginoo. Kanang gugma, huna-huna, kasing-kasing, kusog, timan mahatag na nimo, samtang naapa nimo ang mayong panglawas. Munang moingon ko, gusto ka nga mo invest karon? Ayaw hulata nga ang imong lawas mo tunas. Ayaw hulata nga ang imong lawas kapoy na. Di na ka makahimo unya daghan ang bation. Isa pa ka moingong mga lagad sa Ginoo. Isa pa ka moingon nga muhalad ko sa Ginoo, muhatag ko para sa Ginoo. Unya ang imong lawas nang inahanglan na ka. Di man gani ka kahatag katong lig-on pa ka. Unsa makaha kanang nanginahanglan na gyud ka. Moingon na ka nga para mo tani sa Ginoo niya saon taman nga naamay tambal, naamay check up laboratory nako, ahol mo na lang nako ni. Ang nakalisod mga igsoon musamot nga wala nimo masunod ang pamaagi sa Ginoo. Munang ang maayong invest mga kaigsonan, maayong panglawas. Ayaw kalimtin na. Kanang maayong panglawas. Mo bitaw nang inig maka mo relax ang ako ang kuan murag batik ko kusog balik dayon ko gwali. Kung mahimo gani mo bisita ko sa nagkalaing mga lugar. Kay karong bulan na daghan kay mga lugar nga pwede na kong adtuan. Nanginbitar na ko ang taga Bugo. Pastor, ari ami diri kay magkuanta kanang nakapalit mig balay unya nakapalit ang akong anak og balay unya akong paampuan. Ya, ari ami diri pastor. Ikaw mo'y giingon sa akong anak. Nya karong bulana. Nya dunay anniversary. Dunay Thanksgiving. Dunay kasal. Dili lang kay usa. Dunay kasal karong bulana sa diri sa Malabuyok. Duna po'y kasal sa Gihulngan. Daghan. Una nga sa dihang gihatag sa Ginoo ang kanang relax, nakapangayo ko sa Ginoong mensahe. Naka-relax ang akong lawas. Sigog daig, sig pangayog mensahe nga Lord, unsa may mensahe nga gikinahanglan karon sa mga tao. Ang gihatag sa Ginoo, investment. Nya gipahinumdom sa Ginoo ang mga panahon nga diin makahimo ako. Unya mo na giingon sa Biblia, dili niya kalimtan. Inigatubang nato sa Ginoo, ablihan niya ang libro sa buhat. Kung didto makit-an nga wa kay laing gihalaran sa imuhang maayong panglawas, ang pag-alagad sa Ginoo. Muna mangutana ko ninyo. Kanang naamagay mga panahon nga naakay bation nga balatian. Ang sakyanan nga walay kinabuhi, mangita mangganig maintenance. Ikaw panoon nga gipakita na sa balabala ang kasulatan nga natawo ta sa sala. Ang sala nag-adala og balatian, nagdalag kalisod.
Moagi gyud kag kaguol, moagi kag kamingaw, moagi ka og kalipay, moagi kag kaharuhay, moagi ka na balatian. Sa panahon nga naa kay bation sa imong pamilya, sa relasyon, pagpuyo, trabaho, unsa may imuhang pangayoon ni Lord. Damo imong nga, Lord, ayuha ko Lord para makabalik ko sa akong trabaho, ayuha ko Lord para makabalik ko sa ako ang negosyo. Mao ba nay plano sa Ginoo nganong gibuhi ta niya? Mangutana kuno ko ninyo anak. Mao ba nay plano sa Ginoo? Mao ba nay ikalipay sa Ginoo nga mangayo tag kaayuhan para mobalik tag trabaho, negosyo para mabuhi ka? Mga igsuon, timan ini. Ang tanan nga ni anato kusog, tanan, abilidad, hiyas, kaalam, talento, uban pa. Gikana ni Lord para atong i-invest samtang makahimo pa ta. Alagaran nato siya. Kay kanang higugmaa ang Dios sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kunauna, sa tibuok kusog, sa tibuok kalag. Makahatag ta na, makahimo ta na kung naa nato ang mayong panglawas. Munang moingon ko bless kayo ka. Nga naa kay trabaho, na kay negosyo, pero wala makalimti nimo ang Ginoo. Kanang moingon ka nga, Lord, ayuha ko para makabalik ko, makasugod na sad ko, makapadayon ko sa buluhaton nga para nimo. Ako nagtuo nga kining mao mensahe dili ni bugat alang ninyo. Gaan kaayo ni ug sayon kay nga sabton. Ang investment wala na maghisgot sa kwarta. Naghisgot na sa maayong paglawas. Ayaw halari ang Ginoo ug alagari ang Ginoo kanang naanay apan ang imong kinabuhi. Batasana nga naay kay maayong kusog, makahimo pa ka, higugma siya. Wala magpasabot nga kung naay na balatian, adi nakakahigugma. Inani ni siya. Nahatag nimo ang imong kasing-kasing, imong nauna, ang imong kusog, ang imong kalag, samtang maayo kag lawas. Timan ini siya. Damor nimong mahatag ang tanan nga nanimo. Bisan kung naanay mga diferensya. Kanang nanginahanglan na kag milagro, nanginahanglan na kag kayuhan. Damor nimong malagaran ang Dios. Tinuod na. Ngano man, samtang naapag kay mayong panglawas, wala kay laing gialagaran, wala kay laing gibayaw, wala kay laing kana bitang gisinggit, gitinguha ang pag-alagad sa Dios. Makahimo gani ka na. Damor kang makahimo sa panahon nga hapit nakakuhaon sa Ginoo. Kay ngano man, sa dihang naa kay maayong panglawas, wa kay laing gisaligan kundi siya. Samot nga naanay bation. Kay moabot man gyud ang panahon nga naatay bation. Di gyud ka kaingon nga pagtuo po na nimo pastor. Dawato na to ang kamatuoran. Ang gipakita o gibilin nga mga mensahe sa balaang kasulatan. Nga hinumdumi ang imong mabubuhat samtang batanon ka pa. Wala mo dili malipay ang Dios nga isa nato hinumduman kanang magkango-kango na og puti na tong buhok. Maglisod na tagkita. Hanap na nga bungol na. Lainay mo bakos, lainay mo. Tapos mayon kang mosimba ko. Alagaran na ako ang Ginoo. Pangigsuon. Samtang ligon pa ka. Alagaran Ginoo. Na kay trabaho, na kay negosyo, wala magpasabot nga di ka kalagad sa Ginoo. Unaha siya. Ayaw kalimti ang paras Ginoo. Kaya sa pagbuhat nimo niini, nagamit o gigamit nimo o gihigugma nimo ang Dios. Dili lang sa pagtuo, dili lang sa imahinasyon. Natuman nimo ang pinaka-importanteng sugo. Higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing.
sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong nauna, sa tibuok mong kasing-kasing. Dalaygon ang Dios nga nagatiman ka nato. Dalaygon ang Dios nga nagdasig sa atong matag kinabuhi. Naay mga bersikulo nga akong pagabasahon sa Kolosas. Ablihi inyong Biblia diha sa Kolosas. Kolosas Kapitulo 3. Versikulo 23. Nag-ingon din bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sa mga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Kanang patinud-anon ka, dili bitaw ka mangawat og time sa imong gitrabahoan. Kanang dili ka mukogi kung kanang mukogi bitaw ka bisag wala diha imong amo. Buhatan na sama sa gibuhat nimo para sa Ginoo. Dili lang sa tao. Diha sa Galacia Kapitulo 6. Galacia Kapitulo 6 versikulo 9. Nagingon din busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magmadinsigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Mauna nga ayaw kalimti ang mensahe sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo sa kinabuhi o kung nagtuo nga kini. Dili para nako lamang, kundi para natong tanan. Pag-invest mayong panglawas para sa kaymayaan sa atong Ginoo. Mayong nga buntag ni Solidad iba bosa, tinuod mas maayo nga ang tao unahon ang pangitaon usa ninyo ang kingharian sa Dios ug ang pagmatarong. Okay, Mateo 6:33. Hapit na amo Thanksgiving, Pastor John Sais Pohon. Salamat sa Dios sa kusog nga iyahang gihatag aron makabuhat sa tanan, labi na sa pag-alagad kaniya. Pinaagi sa pagdaig. Wow. No, nindot kaayo. Sister Nars Boyan, daghan na kag natigom didto sa langit, Pastor Gideon, tungod sa kataas nas panahon. Importante pabilin padayon nya na ang pagdinasigay pag inampuay, pabilin ra kita kang Kristo. Matod pa niya higayon tungod kay daghan na kaayong kalag gidala sa Ginoo. Og apil nami ani ana. Wow, no, salamat kay sa Ginoo. Mo agree gyud ko ani Sister Nars. Og apil nami ni ana, salamat sa Ginoo, dako na kaayo kag gandi sa langit, Pastor. Pero dili pa moingon ang Dios nga time is done. O si Pastor Henry Puentes, Montes ang usas mga kana bitawng mentor ni Giselle Molina. Di balik na gyud sa Ginoo. Ang iyang lawas balik sa abog, ang iyang kalag espiritu balik sa Ginoo. Hanapay panahon. Unang mintras pag naantay kusog, naantay mayong paglawas, balik na inta diri sa ato ang buluhaton. Pero dili na gyud para sa una. Ayon kung moingon gyud ko nga dili na para sa una. Kay kung makahimo pa ko nga makamotor, maka drive pa ko mga kaigsunan bisag asa, to ana ko ron sa Bugo. Nanang syudad, sigig sangyaw diya sa nagkalailay mga lugar. Gani dunay police station nga nanginahanglan pod sa atong panahon. Pero moyong ko nga dili pa ni paingon sa katapusan. Dunay mga gikinahanglan i-manage. Nagi inana, dunay kinahanglan kay nag-edad pagod tag 40 kapin. Napay gihatag ang Ginoo. Ingon diri isa pa na ay mga mensahe diri. Daghang mga mensahe si Paterno, may buntag ninyo diha. Reply na lang ko si Jocelyn. Okay.
Sige. Og akong gidasig yun ang tanan sa pag share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko ngadto sa inyong mga kailang. Si Hosea Noel Tudlas, good morning pastor, live ka diri sa Shine FM 11.3. Chikija Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Salamat kay Pastor John Drell K. Tudlas. Dalaygon ang Dios. Okay. Live punta sa Shine FM 101.3 diha sa Alcantara, Cebu City. Cebu Province. Salamat kay sa Ginoo ni Pastor John Drell Tudlas. Kita-kita ta sa panahon nga duna kay Kaslon pastor. Kay naapog ko ana. Salamat kay sa imuhang panahon og higayon nga makasal pod usas ako ang mga young people. Kay ang ako matong amigo unta dito sa Cebu City pero mo'y gihatag sa Ginoo mo ikaw mo'y mukasal. Kita-kita niya ta ana. Salamat sa Ginoo. No? Unya sa tanano nga mga mensahe nga atong nasabta na katunan diri sa ato ang panag-uban, ayaw ninyo kalimti. Ayaw ninyo kalimti gyud. Labi na gyud aning pulong investment. Kay mahitabo lamang nga gihigog kana bitaw mapakita nato ang gugma nato sa Dios sa katibok kasing-kasing sa tibok nauna, bukalag, tibok natong kusog kanang maayo natong panglawas. So kung naa kay maayong panglawas karon, gamitan na sa pag-alagad sa Ginoo. Gamitan na para malipay siya nga natawo gipahimugso ka sa kalibutan. Dalaygon ang Dios, oras ato nga panag-uban alas 10:50 unya oras nas akong pagpanamilit. O sa di pa ko manamilit mga kaigsunan at tas mga pag-ampog, pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo nga ihatang gitagag mga mensahe nga maoy mugiya sa atong pagpuyos kalibutan samtang nagulat ta sa iyang pagbalik. Mag-ampo ta. Amahan namong Dios sa makagagahom. Salamat amahan sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imuhang mga pulong mensahe nga imuhang gihatag kanamo. Salamat sa imong pagiya, sa imong pagpangulo, sa imuhang pagtudlo kanamo. Aron ang among kinabuhi magpabilin sa imong mga saad. Aron kami makapadayon sa mga buluhaton samtang doon na pa'y panahon. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Dalaygon ka nga Dios nga among gisimba. Salamat sa imong pagkamayo. Dalaygon ka nga magabalos o magaganti sa tanan nga naghago og labi na o Dios sa nag-abag sa mga buluhaton o mga panghinanglanon, sa mga buluhaton nga imong gisangon sa matag usa. Labi na gyud sa mga simbahan, sa mga tigumanan, sa programang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa imuhang pag-atiman, pag-amuma, pagbalos pagkanti sa mga tao nga diin nag-alagad kanimo. We declare blessing sa tanan. In Jesus' name. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagtudlo og nagiya kanato. Kining suon Pastor Gideon maingon na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Balik ta siguro onyang gabi basig maka-live ko kay wala may practice magabi. Good morning and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalan na ang tanan ituya na ang tanan iha kanimo Isus ang Ginoo hallelujah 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 ibayaw ka iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus ibayaw ka iisa ka sa among pagdahi kanimo lang
Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihaka nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihaka nimo Hesus among